Sa imong giluto kang? Kuan kanang para sauce sa spaghetti. Char. Sa imong gigamit? Kuan butter, dayon kanang singan ani hotdog, dayon kanang garlic. Char. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Angal guys. Sa continuation ni siya sa akong part 1 nga luto-luto na mo sa Pasko. So ikaduha ni nga part kay wala pa mi nahuman. And then nagluto-luto kaming spaghetti nga binisaya nga wa gid mi kabasabot sa timplaan ni. So kamo na yung bahala. I-shortcut ra ni nako no para lang gyud na ako ay ika-update. Cha! Corn beef o hotdog lagi na guys kay wala ta dili ta ka-afford anang mga ground pork or ground beef no. So mura gid na nga mo ang templa for today. Dayon amo pasagdahilan na mo ang kalaha diha nga lagumod. Nangumot na kasi kami ginag-vlog ani. Napuno na di ako ang gallery. So mo na iyang video for that day. Ay nagambata na mo spaghetti kawa guys kay kuan kanang lagum. Guys, update, it's mag 8 o'clock na, so maghulat na lang mig 25 alas 12 kay mga on mi sa among linuto ganina, nara sila nang higda, so narami diri sa among payag, and then mga on na dayon ta. Merry Christmas everybody, thank you for watching, and ayaw pa din ko mag thank you kay mga on pa dayta, so unya ako mag thank you ha. So hala, advance Happy New Year. Let's eat. Happy Noche Buena, everyone. Nami kuan. Ensaymada. Yan. Tayo na po may buko pie. Wait lang. That's ensaymada. Grabe, grabe guys. Lami kayo ni siya guys. As in, Jude. Lami kayo ni siya. Labi na gyud ang buko pie. Guys, Merry Christmas. 30 minutes na lang. Noche Buena na, pero nangunaon na may katurbo naman sila. So mga una ta guys, Merry Christmas to you. Sa man mo hagatong manuriha nga mata naman mo. Di na dong, gayong plato si Lunong. Ala. Oh, tao ka na, Aidan. Asa Aidan? Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas. Tungkol po kayo ko, mga na magikaon ako. Matulog na ta. Tanga mo. Merry Christmas everyone. Thank you for watching. Happy New Year advance. The next day. So pagka next day guys, nag-decide mi na unang mapagmangkon sa Ulantaw mi og fireworks. Grand fireworks display sa Dipolog Boulevard. So nangaon pa mi that time, ipakaon na mo ang mga walay timo. So kay alas 8 pa man ang fireworks. So nangaw pa mi sa mga program sa
A few moments later. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you so much. Here, 'Cause you think through the wind, wanting to start again.
The 2022 Grand Harvest Display. Beautiful city. Hours later. It's time to go home now. And I gotta take it. So give her the car keys. She hears me today.